Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ingon nga gigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulo. Busa ingon niini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bugos niyang kaanyat. Putli o walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Pakanon hinuon niya kini o panggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mobiya siyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kahulugan kining bahina sa kasulatan. Ug sa ako muna nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Apan alang usab kini kaninyo, kinahanglan ang bana mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon ug ang asawa usab kinahanglan magtahod sa iyahang bana.